binignit ang mga ka-good vibes. Nga mga butong, binignit ako. Naroon ng panahon nga magmuni-muni daw. Diba baka Lord na imong tanawon ang sinakulo kanang Station of the Cross pa. So imo dyan sa bayon. Actually, tanang mga person behind that kanang sa whole story niya represent man na siya sa lain-laing klase nga tao. Like for example ni Poncio Pilato, no? Si Poncio Pilato usa siya ka representation sa tao nga manghugas. So kung imong manghugas sa mga sala nga ano bitaw manghugas sa kung imong tan-awon sa tinuod nga kinabuhi naiinana nga klase nga tao. Di ba? Oo. Tapos kung imong tan-awon tong Mother Mary sa story taong struggling siya paglaban niyang anak but hopeless siya even if anak bitaw hopeless siya but pag gusto niya ipaglaban niya. So kung imo tan-awon in reflection sa kuan sa tinud kinabuhi sa tao naa sa ingon anak nga tao na iyang gidala-dala inanay ang pagkuan ba. So kumbaga every character sa Station of the Cross representation na lain-laing tao. Mao na siya ako nakatunan sa katong kabistan pa ko. Like ano sa yun behind na. Kamo din siya representation din na siya. For example, katong mga tao nga nag-abiba. Like na si Kuan, ana si Poncio Pilato. Unsa man niya ato ning ato ani siya ilang sang sa cross or unsa ba to kanang buhian or something ana ba ang mga tao ang nagsulti ilang sang sa cross katong mga tawhan na naapod yung siya representation sa tinubok nga nabuhi nga naapoy mga inato situational nga kanang taong kung sa to'y trending kung sa to'y majority even if kabaw sila nga sayo ha? But mauman to kay nga no even if sayo maumti trending to make them in sa grupo or unsa to make them safe sa ilang decision mapil-apil na po na sila yan na patya na ikulansang sa cross magana ba so lain-lain niya sa representation even if katong satanas sorry ang even if katong Judas nga naghapak-hapak niya na as yun tao nga ingon ana ba nga even if naman to'y part bitaw nga atong dili siya ganahan hapak wala na bitaw magdodo siya saping atong hapak but work man niya Ipag-ipag siya. Something inana bitaw na yung mga inana ba. So, imong tan-awon ang kinabuhi sa tao na po inana nga even if dili nimo sa iyang kaya sa imong kabubuton but you need to survive. Mubuhat ka sa kabutang nga dili. Akuan ka. So, lain-lain jud na siya nga tao. Mo gyud na siya behind ana nga crucifixion nga story. Nasa tayo tao nga kanang like niduol siya kasi siya si maalsa sa cross of Jesus Christ. Imagine ka naapoy tao jud sa atong kalisod naapoy tao jud mo urong na to nga mutabang willing mutabang di ba kumbaga kana bitaw mas muduol pa taw mo help pa tong tawo na to kaila kasi sa katong kuan kagets ka sa story so behind nga na ba mo na behind na nga story pag nakadto ko nang kawa sa Kristan ko before. Kung itudlo niyo sa kuhan. Pare. Like mga sharing na mo ba? Nga unsay learnings bitaw na mo. So kung ikaw batan-on ka something wala kay idea na. Mura yun siya salida. But if you go deeper nimo, reflection na siya sa different kind of people. On how they handle life, on how they handle bitaw nga life nga naa nagpatunga ang Ginoo ganun sa nila. So kita
kung subayan na to, usa ta atong nga karakter ato, kung kinsa Na ta. dito. Nata dito. Oo. Usa ta ato. And it's up to us kung saan na to pagtanaw ba. Ako maginiyo. Di ba? Or something na ako ni siya nga karakter. Na ako ani na bilong nga karakter. Mao na siya ikuan. Ito yung mga apostol, atong gibaligya siya. Diba? Betray. Kaya guess ka? Pangudas. No, mga betrayal. Na siya. Magi na siya pinaka meaning yun ana. Mao na siyang balik-balikon yun na siya. Di yun mapulaan. Ay nga no, kung ikaw tanaw yun mo ang behind story ana. Never ending yun na siya. Kaya no, ang never ending ng life. Lain man to. Kailan yung klase tao dito. Belong ato tanan. Ano siya? Puno sa